Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Batitay si ako. Kasaba ba ninyo diha manang? Kasi ba na nagsaba-saba, ha? Ay, hala, Ma'am Chache. Nagkamata ay ka. Hoy! Ikay nagsaba-saba? Muamang ko saba-saba god. Kanta mang god batitay. Ayoko sana! Layas! Mga baho! Layas! Ala, layas dami. Dong, oy, bayad be. Oh, nabuang ka? Mangayo kag bayad na ako? Ay, ako nalayhatag ninyo. Sige na, padlakaw na mo. Suko man kaamo, oy, manang. Hoy, Baset! Ay, kung manang ha? Mas bata pa ko nimo. Layas na kay baho kay ka! Layas! Hala, ma'am, nga nung gitakmod man mo siya. Ay, hindi, barog, be. Hindi, barog niya, padlakaw na mo. Amang! Nga nang mo managpaso din hing mga baho man na sila. Unya, bulingit pa kay mga dagway. Aray, sakit ako kabot. Uy, hala, nagaras man ang imong kamot. Nano ka manangoy? Nukumod bang ka? Sama noon batitay oh. Patitay, dali lang batitay. Mamiyan lang ta din ni oy. Layas na mga baho! Dali na batitay. Batitay, dali na. Malita mo ka manangoy. Dito ka kasakal sa langit. Hilo ang baho! Layas! Paulit sa inyo! Kahug-kahugkaw lang mo din sa amo! Mga baho amo! Na, sige. Ay, undang. Lakaw na mo, undang niya. Dadanis inday palayo. Yeah. O lula, dali na batitay. Nano man to siya oy undong. Suko man siya. Ang Gusto mga manang. kuan man, mga baho man kunot na batitay. Bao data. Oo, ani mao man tang init. Maulit lang ta batitay. Nya patambalin na ni Manilinong imong kamot. Ha? Pero kakanta pa man ko undong. Ugmaan lang sa tamanay kon batitay. Along ako. Di mahimong isalig na kung batitay ang tanan. Bisag pungkol ko kinahalam. Makapangita gihapon ko trabaho. Uy. Day batitay. Mayo kay ni anak kada. Nag-utan ako day. Nonsa ka? Anong mura ka na po sa anak? Wamang ko itlogod nga mapusa. Kuan ba? Anong nag-uol man ka? Kumusta inyo panaygon? Manoy. Bao batitay. Ah? Ano kasulti man ka na di batitay? Oy. Bida. Wag yung kay ang ngay magdrama ha? Wag kay ang ngay ana. Ingon man manang ti nga bao ko. Ha? Isang manang ha? Katugwapa nga manang. Ingon siya bao ko. Mao iya ko tukmod. Oh, usa? Kisa ba yan na natukmo ni mo? Hay ba siya? Ato silingan? Sulti ko! Kaya ato sulungon! Katilaw siya sa akong tikon sa bagoon akong kratsis! Usa man, ha? Papiliyon ako siya kung sa'yo gusto! Kahoy bang kratsis? O kini bang akong pungkol, ha? O kini bang aluminom nga kratsis? Kisa siya, kinsa? Tutua Manila selayo. Dako Manila bay. May abot kas na kong bayo o panay ko dito? Ingon man undong. Ato mi dito ialola. Basta lang yun yung undong klintoy, oy. Unya, yun sa mga sa tiguang, ha? Tukmod lagi ko. Unya, ingon siya. Bao kuno ko.
sakit gani kamot oh. Oh, uy. Nasamad mo na imong kamot. Dali, limpihan ta na. Butangan ta na marchulit. Dali, pagpalit ito sa tindahan o marchulit. Ayo, palit ko, marchulet. Oy, day batitay. Oy, saan man imong matsulit? Ako tampal, ako kamot, manang imak. Awa na, sakit tayo. Uy, nga nung nasamad man ka. Di ko lata kasi imong magwang, ha? Wakwawaya ba no Aw yoy? lagi, kay pungkulan to na kung pikas tiil na. Kadtuman man na nga gwapa, ngaway ako. Iya kong ganlan ba o, ingon siya ay, layas ba o? Ah, yamat, Dragon. Gidaog-daog ang akong amigang gwapa nga may talent mo kanta. Ha? Ginganlan kag baho. Oo, manang imak. Aw, di magpahumot ka, Inday. Saan man? Na, adtoon niya sa amo, ha? Tudluan ti ka. Unsaon sa pagpahumot kay usan na baya ka kadaga. Sige, pahumot na batitay. Aron dili siyang nganlan baho ni manang. Hello, darling. Trixie? Nganong nanawag man ka? Anton? Mangutana ka pa? Girlfriend ko kunin mo. Natural nga mag-check ko sa imong kalihukan diya sa inyo. Kwan, kumulakaw ka ron. Di aragos bay. Oh, really? Yawas naman. Muanak ko sa inyo karon? Ayaw lang una. Lain ako pamatis kong lawas. Dili mahimo nga maglakaw-lakaw ko. Huwag man na magkita. Okay. Bye. I love you. Bye. Love you. Klaro na kikayo. Doon nakilaing nabisihan ni si Anton. O kinahanglan nga ako ning mahibawan. Manang imak! Hoy! Oy, ni amadening akong dalaga. Dali, diri. Son, Inday, son. Manang imak, kaon ka saging? Oh, kaon magani kog dili saging. Ni ako manang imak ko. Oh, kakita bitaw ko ni aka. Kini na magyug ka. Sige. Magsugod na ta ha. Pero timan-an yun di mong ang akong buhaton ha. Okay, kini. Kita ka. Sabon man na. Oh, sabon ni ang humot. Pero medyo kang mugamit ini para humot sa ang imong lawas. Sige. Onya, human mo kaligo, mamutang ka og tawas sa ilok. Kini. Mauni siya'y tawas. Ha, kita. Bato man na. Bato. Ikaw karon mabato tawas ni day. Pero kanang bato lagi mas maining bato nga tawas ba kay dugay maning mahorot. Ha? Imo ning bason. Onya, inudnod sa imong ilok kada human nimong kaligo para dili na mabaho ang imong ilok. Nya, di na kong nganlan og baho atong manang. Oh, dili na. Basta permit kang mamutang ini kada human nimong kaligo. Sige. Onya, maligo gyud ka kada adlaw ha kay daga ka na. Kasabot ka. Ligo batitay kada adlaw. Batitay, asa man ka? Ligo batitay manoy. Oh! Ngigagad. Ligo ka ganyan buntag niya, ligo sa kakaron? Manoy, para dili baw batitay. Sige. Hugasin ang simod sa iring, ha? Unsam ni Bayhana. Kalit mo lang ni kaarte. Pero, maayo noon.
Day batitay! Nasa ning sa bukang dako. Imak! Ligo pa ba, batitay? Ay, di ako dang bibikolon inday. Para ninimo. Hoy, Imak! Aregot! Ay. Oh, tingong na ka na ko, ha? Dili, si batitay akong gingan. Niingo ka, ay! Oh, Lagi. magsulti ta! Dali! Magsulti ta! Kaya nag-istorya naman ta! Day! Adto na lang ko, day, ha? Sus! Kay ana sa ding maguwang nimo ay nga makaguba sa kong adlaw. Bebe, ako lang ibili ning bibikolon batitay, ha? Unya, pamutang inidayon nimong lakaw. Usa magi plano nimo sa akong manghod ng Imak, ha? Bugawan nimo ako manghod? Nganong imo magtudlo ang pangarte ako manghod? Sus! Dili gyud taon makasabot ning ubang mga tao Oh, sa maayong tubo di yun sa i-address ubang na ko. tao. Batitay! Gitabangan talang ka, day, nga dili ka mabaho, ha? Aron nga dili ka daog-daogon sa mga panuway. Adto na ko. Nang Imak pungkol! Ang tagkisay punggol! Oh, no! Nitigong! Punggol! No! Di yung istorya na to, yung tupagkol ta! Saan dumot kinagin mo ng Imak? Ha? Sa plano ang tiguangang batitay ay... Manoy, Oh, day, nag-iilis naman sa lagi ka. di na ko baho. Di nakabaho. Ngano nag-iilis naman ka, ha? Oo, iyon manang imaka. Iilis ko permi para dili ko nganlan baho sa panuway. Oh! Usa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!